and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Mahimo bang kalimtan ang kagahapon? Daw! Daw, kababayana ka? Ba't di ka lang yung babayana ka? Kay usa ni mga adlaw, maghilak ra pud unya ka kung biyaan ka na ni anang imong Jason. Ha? O buhaton ako ang tanan. Aron dili ka niya mapakaslan. Aron paatas ang laban. Dili ka niya maangkon. Dili ko usab siya maangkon. Wa na tong duha, Lili. Aray! Sama na! Gigi? Ansa Gigi? Da! Ginagmay nga ba? Tuk ang laslaway! Hoy! Tiguang na kong maguwang! Hoy! Tulo na katuig nga akong pagkamagwang ni mo, ha? Unya! Tiguwang na ko? Hilas! Pila edad ni mo? Mag-29. Aw, bata pa tuod. Bata mo lang? Malagi. Bata kapag edad ba, pero tiguang nagnaw. Ah! Hanggaw ni mo! Karaan oy. Sige ko. Ikaw ba mangura ka ba? Mangunay mo kay Igsoon? Ay, sige nilas, ha? Ay, sige nilas. Basing nagtuo kang gwapa ka. Murabi kang pasayan. Hindi wow! Pasayan! Pasayan. Buti pa sabot, mahalon jud ay ko kay pasayan. Sabadoy! Mahalon gud ang pasayan. Huwag eh. kibaw nga ang pasayan, ha? Lawas ray mayo. Unya ang o ilabay. Og mao na ikaw. Lawas ray gayo. Wa po'y ayo ang naong. Main lang gani kay mabitad ra kas make up. Kausa na lang ka ha! Kausa na lang gyud! Kung wa pa'y make up, hastang laina. Ang kilay maihap ra. Unya baga pagig simod. Angelina Jolie ka ni ako si mod nyo. Ako artista ka. Pero kay bisdak man ka. Lambi na. Last na lang jud ka man ha! Last na lang jud ka! Naong ni mo day. Murag kanunay hubog. Puwa kay sigig pangnusnus. Hey! Rosy Chicks ka na no? O si check yung mata. Dangin ang pagpunay ni mo. Pangnusnus imong naoy. Kay bisan pirti na puwahan na. Kay ang sunod na ano? Libaw ka kunsa? Tumtum na. Libaw ka unsay tumtum? Kibaw ka na. Makasunog lang astringent sa kung sobra na oy. Sobra na sa paggamit. Ikaw ba hilason kay ka? Suya lang ka kay gwapa ko. Bali ay, kanay mong naong? Babae version rin na sa akong naong, oy. Isa mong tanap kang nanay mo, tanap kang nanay. Unsa? Tanap nanay ko. Ay, dili ko masugot ay! Ayaw, bala ka. Hilason! Hilason kay kada! Dili ta paresog naong no! Gwapa ko! Ha? Diya ka na! Lala, ay asa man ka. Miya man ka, oy. Bala ka diya ay! Patig naong igsoon! Sige. Babay, parehas na kong naong egsoon. Tinuod, nay! Hag-unsa! O gano bang ibundak mo manggan ng pultahan? Ay! Kurat-kuratan man lang tanimo. O sabay tinuod! Nga parehas bignaong ni Manay Bintot? Oo! Oh, God! Kay magsuod man mo! Nga nung iparehas mo sa binimog naong, nay, oy! Tinuod ka di ay ang isulting manoy? Di ko palabot ini! Di ko palabot ani! Musabot ka kinala makabanad di ko gwapo! Ano nga akong anak, magwapa or magwapo? Dili parehas og naong ni manoy na ako og na... Dili lagi, oy! Dili lagi may parehas og naong, nay! Dili di ko masugot, anak, nay! Ay! Natural man na sa magsuod nga mag-amgin og dagway good. Oy, Gina! Sabay problema ni mo, ada. Kada ko problema na naong ni manoy niya! Kabatian na yung naong! O diya gano bang problema ka man? Nga di man to ibong daw. O niya parehas magkamig naong! Oh, kay magsuod man mo. Hindi parehas ming batimig naong! Hindi lagi ko masugot, nay! Problemahon man in tao na di mo nga naa may make-up.
Okay ra na, oy. Pila nakatuig Ginoo nimong dadaan ang naunga ka kung baka mo reklamo. Parehas ming naon naman ay bintutin ko kanawat. Si Jason! Si Jason dyan ang solusyon sa ako umaabot yung mga binhi, nay. Kinahanglan nga siya ang mamahimong amahan sa akong mga anak. Nay, tuloy ko. Tuloy ako kung unsaon ako nga maangkon ako si Jason. Di mangyod ka ha ang laki nimo. Hala, lumaya! Lumayo na ko si Jason? Kisa may kaibaw, anak dinis ato, nay. Ay, nganong ni Akaman, ha? Wa dinero Jason. Dili man si Jason ang akong toyo dinheron. Ko, ikaw man. Siya, badoy. Paasa. Ingko sad, uy. Tarong ko ba? May tuyo lagi ko nimo. Karon, magbinuutan ka kay may tuyo ka. Unsa man na? Kanang inguman si nanay nako nga maayo kagyud kuno nga tambalan kani adto. Wa pa jud kunoy mulupig nimo. Nagsulti sinuod nanay ni mo. Ay, kun mao kay nay Oo. ko. Makatabang gyud ay kanako kay maayo gud ka. Unsa man mo sakit di ay? Ay dili sakit ang akong patabangan nimo ingko, kundi kasing-kasing. Siyan? Masakit kas kasing-kasing? Ay dili ako Unsa man? kuan ba ka nang may kasing-kasing ko nga gustong maangkon. Ug maangkon ko lang siya kun imo kong tabangan. Siyan? Saan man ako? Hatagi kog lumay, kay ako siya lumayon. Uy, kalain ba na day? Muhupas ba ng lumay Ay, madugay? sige lang, sige lang, sige lang. Kay ikaw pas nakapahimos naman sab ko siyang lawas. Og ipaniguro nako nga nakatisok tigid siya binhi diri nako. Gwapo ba day ng mong lalaki nga gusto magod nimo siyang lumayan? Gwapo! O kay dili lang kay gwapo lang. Super duper gwapo gyud. Makatuo jud sa laway. Ay, kumpiyansa day. Ah? Ay, kumpiyansa. Daghang gwapo ra ba nga gamay rag buhi? Ha? Kaila kag buhi. Buhi. Sultihan ka. Siyempre, kaila ko. Mas may danon ba na buhi? Danon na buhi. Mo ba? Buhi. Pero ay, sigurado man jud noon ko nga dako gid iyang buhiing ko. Kaya bisa bitaw ka na magkasunis pa siya ingko. Bagal. Ay, mubagal jud mo og jud. Wa pa gay na mangisog ha, maklaro na. Usa na lang ako mangisog na. Ay, ganahan ko. Basi gidanlak nga. Ah, dili mo good. Kabulahan pagkalalaki. Mao gyud Bulahan, ko, bulahan. mao gyud. Busa please, nabi, maluoy ka na ko ingko. Tabangi ko nga maangkon ko gyud ang maong lalaki nga bagal kay. Ang bagal. Sama oy. Bagal. Ni bana, ni bugol. Oy, paminap. Ano nga no? Minaw. Ingko. Kung ganahan ta gyud niya, hala sige. Tabangan ta ka. Salamat, Ingko Pedro. Oy, migakos mo ka na kung ginigakos man ka. Oy, Ingko. maglain na bigong kabuhi na ko. Basta gakson kong babae. Ay, ingko sad oy. Saman. Ingko nanusok ba ang iyang atubangan? Ay, ay. Mo gahi pa dahil gihapon na bisan di kuwang nakaingko. Ay, ganito eh. Ay na lang gud. Na. Ay na lang gud ingko oy. Di mo ko- Tabangin na lang gud ko aning lalaki nga akong gimahal o gihigugma. Ayaw lang ka. Nabagong kong dawat senyor. Sige. Nahala. Ingko. Buhi na diha. Si Gakos na ko. Galain ka buhi ko. Buhi na. Sige, tuloy si Gakos. Ay, sexy man gud ko ay. Tinood na. Ingko, abi na kog magpabuhi ka nako. Nagkupot pa man lagi ka sa akong hawak ha. Akong nauna buhi di. Ay, buhi. Apa ka daw eh? Hastang lugaw, wag kamuta. Nahala. Unya, kinsa man ang maong dimalas nga lalaki. Ah? Kinsa ang dimalas lalaki. Lusing ko sa doy, di malas gyud. Dimalas! Kay imo mang lumayon. Dili man gugma ang magtukmod nga imo siyang maangkon. Oh, May higayon ka pa sa paghuna-huna. Kay kining akong ihatag nimo nga lumay, sultihan ta kaday. Way napalpak sukad niini. tinuod ka ingko. O lagi.
Ikaw nga pulaan kay magsigil magsunod di mo na lalaki. Bisan asa ka paingon. Ay, tinindot ka, Adi. Ay, sige. Ganahan ko, ana. Gusto ko, ana. Unya, wa lang nilaing buhaton ka ng mag-ana or jud me. Pas mong agin yun, pas mo. Sige lang, balag pas mo. Bahala na. Hang na ba kinahang? Ah. Ya, sigurado ka na. Sigurado ka. 100%! 100% sigurado, Jugo. 100%. Ikaw bahala. Unya, tagadiin mo na. Taga din hira. Oh, maayo! Nakailalday ko. Kaila kaayo. Oh, maayo! Kinsa man na lalaki ba? Kinsa? Jason Inko! Sa ganyan. Oh, siya! Kadaan. Nayabag na! Imong lumayo, Jason! Ay, sige na ko din ko. Oh. Inga biya ka nga tabangan ko ni mo ni sana biya ka. Mubayad man bitaw ko, please. Please, atagin ako og lumay, please. Dili mahimo, oy! Bisan ihatag pa nako nimo ang akong pagkababay, isip bayad. Tukan ko na. Tinood. Walagi. Himuon kong bayad nimo ang akong pagkababay. Kung maula. Sige mo, sugot ko! Tinugay ko! Tinugay ko! Yes! Yes! Maangkon ko na ginanya si Jason! Maangkon ko na ginanya siya! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!